kapulisan sa Mandawi City subling nanawagan sa katawhan nga mutuman sa tanang lagda ug patakaran aron magpabiling hapsay ang pagsugat sa bag-ong tuig. Si Nico Sereno sa report. Miapil og nahimong parte ang mga security forces sa Mandawi City sa simpleng programa kaganihang buntag. Sa ground sa Heritage Plaza gihimo ang commemoration sa Adlaw sa Pambansang Bayani. Ang kalihukan na susama sa daw preparasyon sa pagmaigmat sa mga otoridad sa umaabot nga kasaulugan sa bag-ong tuig. Matud sa labaw sa Mandawi City Police Office, nagsugod na sila sa deployment alang sa pagsugat sa New Year. Nang hinaot lang sila, mutuman ang katawhan sa mga palisiya ug mamahimong hapsay kini. Sa miaging simana, sa pagsugat sa Pasko, gihulagway nila kini nga malinawon. Atong bantayan sir kanang mga tao nga makainom, sobra na silang makainom, niya basig lapas na sila sa ilang limit. Samtang subling mipahinumdom ang kapulisan sa mga tao, gidili ang pagbaligya og mga firecrackers sa Mandawi. Sa nag-angat ang adlaw sa Pasko, adunay na maligya niini ang nasakpan o gisakmit ang iyang mga tinda. Gimando kini sa syudad nga idili ang pagbaligya gawas lang sa mga fireworks o pailaw. Sa Mandawi sir wala tayo gidesignate nga lugar para sa pagbaligya og mga firecrackers. Wala pud ta tugot og mga tao nga magbaligya sa mga inana nga mga pabuto. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.